piringan mo ba? Ba? Wala mami kwarta pod. Para ba dito lang pud ma'am? Ay, pasensya na jud dong kay kaon maigo-igo ra pod among kwarta. Hindi na ma'am. Ayaw Ayaw na. ang gunahan mi. Ayaw na lang dong. Pangita lang naglain dong. Tunahan dong ay. Ito na mo kung ikan babaw ma'am. Sige na ma'am, gutom na kayo ma'am. Ako lang di piringan ma'am. Baka niyo ma'am, babintala. Para mo hayag mo ma'am. Para malipay po ang mga kaag ma'am ba? Ako pintala ma'am. Baka niyo ma'am. Gutom kayo. Ako kumahaw. Ay utang. Ito na. Wala joy kwarta dong. Saon man ni dong. Ang among kwarta igo-igo ra jud ipalit og kandila. Ako lang ano ma'am. Bato ma'am. Ayaw na lang dong kay siya na lang kay gamay ra man na. Sasag mo ma'am. Duda si siyo. Sige na ma'am. Siguro man to among ang kwarta. Bago pintalan ma'am. Among kwarta ipalit sa ginamos. Wa joy kwarta dong. Namaklay ra man gani mi padulong di ari. Isa-isa ko lang ma'am ba. Balik pa. Na, samot dong. Gutom kayo. Wala jud tay matiti-tian ni. Sige na ma'am. La, Gutom kayo ma'am. Ma'am. pasensya na jud dong. Saon man ni wala jud. Siyo dong ay kwarta. Ma'am. Peter ko. Sige na ma'am. Wa na siya. Ayaw na lang dong. Basta kani okay naman na siya dong kay. Oh, bago-bago pa man nagipintalan. O di kwarta. Pasensya na jud dong kay. Pintalan ma'am. Para mahayag ma'am ba. Wa judo amabana wa ni uli. Hain ko ni uli. Garapan niyo ito lang ma'am. Balik pa. Ayaw na lang kay. Saon man na di kwarta. Unya imon hang pintalan. Wa po may kahatag sa imo ha. May na lang dili lang nimo pintalan kay wala mo kahatuloy sa pintal-pintal ya kay kwarta wala kahatag ning. Sige na ma'am. Okay na ma'am. Wa di kwarta. May kwarta lagi dong. Balik pa. Gutom man. Gutom.